Go. Okay, maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Ang diskutan nato no last Sunday ang Pastora Cheryl nagiskuti sa Holy Spirit, which is mao ang ikatulo nga persona sa Trinity. So ato ning padayonon karon kung unsa gyud ning Holy Spirit. Nya sa inyong pagpamati last week na inyo bang nasinati ang Holy Spirit diya sa inyong kinabuhi? So sa ato pagpadayon no, magampo sa ta para magiyahan ta sa Ginoo unsa gyud ang natong makabuhaton aron iyatang ubanan. Okay? Let us bow our head. Yes, Father God in heaven, Lord, thank you so much, Lord, in this another day, Lord God, the wonderful day, O God, nga mamati na po mi sa imong pulong Ginoo. O mapasalamaton kay bigdako Lord sa nga padayon ikaw naghatag namo sa kinabuhi, padayon ikaw Ginoo kanunay nakapasaylo sa imong masala Ginoo. O ang imong grasya Lord kanunay tagabubo ka namo labi na sa imong Black Espiritu. So Holy Spirit, teach us how to understand your word. Mga mi Lord sa imong karon nga wisdom sa imong anointing nga kami makapasabot, ako makapasabot ug ang tanan po Lord nga mamati Ginoo nakasabot po Lord sa ining maong kining paghiskutan nato karong sermon. Ug mga mi Lord amo usbong Ginoo ang balang espiritu mo maghari sa among kasing-kasing karon hantod kami nga mahuman gid among gina sermon kana unta ikaw Ginoo mag-uban ka namo. Kining tanan ang giyampo ipangayo in Jesus name pray. Amen. Tapos bon maayo nga adlaw may kaigsunan diha ni Kristo. So atong tema karon is the work of the Holy Spirit. Sa atong tema mo ni ang tema nato mo ni ang buhat sa balaan nga espiritu. So ang balang espiritu moabot lang ni ngadto sa mga magtotoo no aron pangalagan ngadto kani o aron gid ang maong tawo makasabot ngadto kaniya. So ang unang lihok no nga balang espiritu ngadto sa mga believers no in the believers personal life no ngadto sa mga magtotoo sa ilang kinabuhi ug doon na ni unong kabuok mga pamuhat sa balang espiritu nga ato karon nga ginasaysay nga ato puning mamasabtan nga unsa ni sila nga una more siyang he testifies our relationship with God. Ang una dahil kining kana bang magpamatuod no nga ang atong pakig-relasyon ngadto sa Ginoo. So siya magatudlo kanato kay ang gisulti sa Roma 8 versikulo 16 makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. So kung kita ay tawgon ta sa og anak sa Dios katutang nakahiusa diha sa espiritu. Kung ikaw wala pa kay espiritu sa Dios, no, dili pa ka makaila sa Ginoo, di ka tawgon nga the children of God. Pero ikaw makihiusa na, ikaw pagatawgon na. Sama na to pagatawgon na kitang mga anak sa Dios. Mao po na ang gisulti diha sa 1 Juan kapitulo 3 versikulo 24. No? Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Og masayra nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag kanato. Kung kita di ay usa na ka Kristiyano no, nya gipatikan nata sa balang espiritu diha na hinay-hinay nga tugluan ta sa Espiritu Santo pagtuman sa sugo sa Dios. So daghan kinang mga sugo sa Dios. Kung mga itong mabasa diya sa Biblia. No? So, pinaagi sa balang espiritu na iyang gihatag kanato. So,
kita day kinihinay kita nga tabangan sa dihang hinahinay kita mo muabli sa balaang Biblia diin ang balahang espiritu maragiya kanato. Nga gipatik kanato sa Ginoo diri kanato. Sumo ni itong masabta nga ang tanan nga nagatuman sa sugo sa Dios, ito ingon niya ni Juan, anaa sa Dios. Sumo ni siya nga ang balang espiritu magapamatuod nga kita nakigrelasyon kana. Kaduha, he teaches, no? Kining mutudlo kanato ang balaan ng espiritu. Kaya sa Juan 14 versikulo 26 nudiya nga ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala samahan sa akong ngalan magtudlo og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Sa panahon di kita magsuon nga makigrelasyon na sa Ginoo, no? Ug tudloan ta niya sa pagpahinumdum sa tanang gisulti kanato. Unsa man diin man Ginoo, asa man napita ang Ginoo, diha musulti diha sa Biblia. Hinay po ka tudluan sa Ginoo, butyagan ka sa kamatuoran, pinaagi sa balaang ng Espiritu. Kaya unsa ingon, ipadala sa amahan sa akong ngalan, which is Jesus Christ, og magtudlo og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So tanan day kung kita bisag unsa ta kadugay na sa Ginoo, so unsa natong nahinumduman ato nang nadungog, no? Sumabot pa ta og mapila na atong edad pangidaron, uy pahinumduman ta sa Ginoo. Unsa na ang ginasulti niya? Kay mao man ni ang gisaad iyang ipadala ing balahang espiritu. Ikatulo, no? Siya magagiya, he guides, so magagiya siya sa atong kinabuhi. Roma 8:14, ang tanang gimanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. So tanan na gimanduan sa espiritu sa Dios, tawgon nga mga anak sa Dios. Kung ikaw di ay nga nihinay nga nibiya sa imong karaan nga kinabuhi, no? Ginamanduan ka sa Espiritu Santo, pagbiya sa imong karaan nga kinabuhi, pag-usab, no? Giyahan kaniya unsay di ay angay nimong buhaton kay di mo sugod wala ang espiritu diha sa imong kinabuhi nagpalihok nga magpabilin ka sa imong pagkasala kun dili manduan ka sa espiritu sa Dios aron kita pagatawgon nga mga anak niya. Kaya ang Ginoo usa man kabalaan, di ba? Kung ang Ginoo sa kabalaan, iya po anak mga balaan. Muna mo nga sa atong pakigrelasyon ngadto sa Ginoo, ang balang espiritu mounay maggiya sa atong pagkabuhaton. Gali usahay makakuanda sa atong mga pamuhat, wala mo ko kabuhat ni anang mga kuana kining mabuhata pero nganong imong mabuhat tungod sa Espiritu Santo. Dili ni imuha no imong buhat gigiyahan ka no sa balaan nga espiritu. Sa to'y ang una mo to nga pagmatuod ng atong pakigrelasyon kaniya. Ikaduha, mutudlo. O ikatulo, mugiya ang balang espiritu. Arita sa ikaupat. Usa ka nang ikaupat nga pamuhat ang balang espiritu nato. Ang ikaupat mo nga, it helps us live a life pleasing to God. No kada bang mutabang ang balang Espiritu Santo na to aron ta kita makapahimaya sa Ginoo. Makapahimuot ta sa Ginoo. Mo na nga kano bitaw nga kung kita mga Kristiyano na nato sa grasya sa Ginoo, di ba? Ano na tayo magkapasalamat sa Ginoo? Kano na tayo magdaay kaniya, no? Kano tayo magdili ta sa itong sala? Kano na kita nga mga buhat ug maayo kay gusto man sa Ginoo ug mao man iyang kaubuton. Ato basahon ang Galacia
Kapitulo 5, bersikulo 16, nagaingon, kini ang akong isulti kanina. Paria ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw patumani ang pangandoy sa tawhanon nga kinaiya. Sa tiyang ingon, paharia, no, ayaw patumani ang pangandoy sa tawhanon nga kinaiya. So wala pa ta makaila si Ginoo, wala pa ta patiki sa balang espiritu, kanunay ang atong tawhanon kinaiya mao gi maghari nato, di ba? Sa panahon nga suko gyud. Sa panahon nga mo inom ta na mga unsa na mga bisyo dia, inom mo gining beer, mo sigarilyo, mo sugal, ay mabuhat yun nato kanaman wala pa man ang balang espiritu kanato. Pero usay ang gingon ni Pablo, no? Paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw na patumani ang pangandoy sa tawhanon nga kinaiya. Gusto ba mo nga maiso nga mahimuot kaninyo ang Ginoo? Unsay angay natong buhaton? In verse 17, nag-ingon diri nga kaya ang tinguha sa tawhanong kinaiya supak sa mga tinguha sa espiritu ug ang tinguha sa espiritu supak sa tawhanon nga kinaiya. So nagsumpak kining duha. Busa dili ka mo makabuhat sa unta ninyong buhaton. Kung kita di ay gipatikan nata sa balahang Espiritu Santo, no? Ang ato mga inahinan nato mga karaang ginabuhi ato nang pagkabihaan. Para espiritu maoy nagmando kaniyo dili na kamo ilalom sa balaod. Na mao ni nga ang kabubuton naman sa Ginoo oy atong nang pagabuhaton. So unsaon nato pag-ila sa atong tawhanon nga kinaiya? Na sayon kaayo in verse 19, sayon kaayo pag-ila sa buhat ngadtong nagsunod sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa malaw-ay, ug hugaw, ug hila sa mga buhat. Diri sa verse 20, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, no, kasina, kapungot, kahakog, no, ug pagkabahin-bahin. Namo po na sa 21 niya, pagka masinahon, pagka palahubo, pagka mapatuyangon sa lawas ng pangandoy. Ang ubang pa mga butang nga sama nini busa pasidan-an ko kamo. Nasama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat nining mga butang walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaayo, pagka minatud-on, pagka mapapsanon, pagka mapinugnanon sa kaugalingon. So, kinamay nga igsuon, kung kita di ay nagdili na sa maong sala, makikita mo, daghang kinadiri, no? Ginasaysay ni Apostle Paul, nga kung ikaw, anaan mong balang espiritu, una, naghatag kini sa gugma. So, ang maong bunga, mo na siyang bunga sa espiritu. So kini mga butang nga wala may supak sa bisan unsang balaod. Ang mga tawhanong kailibgon o mga pangandoy gilansang na sa krus sa tao nga iya na ni Kristo Jesus. So in verse 25, ang espiritu mo ay naghatag kanatog kinabuhi. Mao na nga ang balang espiritu maghatag nato sa kinabuhi. Ang ika-5 nga lihok sa Espiritu Santo ato mutabang siya sa atong pag-ampo. Kita din mga igsuon in Romans 8:26 usay ginaingon diya. Sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu kay wala kita masayod unsaon nato pag-ampo. Ang espiritu mismo mga liupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo og dili ikasaway. So kung ikaw di ay kining mangayo ka sa balang espiritu labi na unsaon ng pag-ampo, iya kang tudluan. Kay matag usa nato. Kay adto wala pa kay LS Ginoo, wala pa ta kining nagkinabuhi. Subay sa kabuton
sa Ginoo labi nang wala pa espiritu sa atong kinabuhi, di pa ta ka mamampo. Pero ingon sa ingon ni Pablo sa samang paagi sa atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu. Kay wala kita masayad unsa ano to pag-ampo. Kinahanglan dito nga mangayo sa balang espiritu unsaon nato pag-ampo kay ang espiritu mutabang kanato unsaon pag-ampo. Kay ang kan pag-ampo mao lamang ang balang espiritu mo'y magatudlo kanato. Ug ang katapusan mao ni siya ang maghatag kanato og kinabuhi no sa atong lawas. So in Roma 8:11 kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo mohatag usab og kinabuhi sa iyang mga lawas pinagi sa iyang espiritu nga anaa kaniya. No, sa ato ang kinabuhi sa atong lawas no naanay duha kinabuhi ang physical life ug ang spiritual life. So ang espirituhano ang kinabuhi mo ni adunay mo kinabuhi ta sa pulong sa Ginoo. Ug ang kining physical mo pa ni nagkinabuhi pinagi sa pagkaon nato. Pero unsay ang ingon maghatag sa kinabuhi sa atong lawas. So kung kita di ay kay atong masabtan kining itong lawas templo man ni sa Espiritu Santo ug nagpuyo dinhi kanato ang Dios kay kini atong lawas templo sa Espiritu Santo. Una kung puyo na kita sa kasing ang Espiritu sa Dios, magbanaw Kristo siya, nagbanaw Kristo mohatag sa kinabuhi sa inyong lawas pinagi sa Espiritu nga anak kanato. Kung kita kanunay tang nakakonek sa Ginoo, labi na siyang balang Espiritu, kanunay kitang mabuhi uban kaniya. Kay kung wala ang balang espiritu, wala kita himo sa atong kinabuhi. So mao ni ang unom ka mga uban sa diha sa paghatag bitaw og kining pagpuyo no sa ato ang kinabuhi sa espiritu butudlo siya pero duha man ni ang mupadayon sa ikaduha nga work of the Holy Spirit si Sister Agnes. Okay, mayong adlaw mga kaigsunan. So nindot kayo ang pulong sa Ginoo no kay ang balang espiritu dili na siya kutob nga mopuyo siya sa ato ang kinabuhi sa atong kasing-kasing. Kung dili do na gid siya mga pamaagi aron ta makalahutay makasabot gid ta unsa gid ay lihok sa balaang espiritu sa atong kinabuhi no. Di lang kutob nga nagpamatuod siya nga unsay atong relasyon diha sa Ginoo nagid mogiya siya motudlo siya nato unya mutabang gid siya nato mata karon ug unya labi na gid sa atong pagkinabuhi pag-ampo so daghan kaayo gipamuhat ang balang espiritu sa atong kinabuhi. So aron sa pagpadayon alang sa ikaduhang punto nining mao ato ang sermon karon nagaingon mga igsuon kanunay lang nato ipahinumdom nga kinahanglan gyud nga naa gid mo nagtamod sa inyo ang mga Biblia no aron gid pagpamatuod nga kining gisulti namo naa gid ni inyong mabasa diha sa Biblia. So ato gini siyang basahon diha sa ato ang kaugalingon nga lengguwahe which is mga Bisaya aron sa yon gini siya sabton sa matag usab-usa kanato. Okay, akong balikon ang ikaduhang punto. Nagingon siya in the believer for services. So ang balang espiritu magtudlo gid siya nato as magtutuo unsa din ang tinud-anay nga pagserbisyo diha sa Ginoo. Ug ang balang espiritu nga mopuyo siya nato matag usa kanato nya gusto pod sa Ginoo nga mapuno kita no mabaptize ta as a believer nya the Holy Spirit mo'y mohatag nato gahom aron kita nga makahibaw unsa gid ang tinud-anay nga pagserbisyo aron mag-glorify gid nato ang atong Ginoo no diri sa atong kinabuhi ug ngadto pod sa uban. So doon na siya mga pipila unsa di ay ang angay buhaton unsa di tinud-anay nga pag-serve diha sa Ginoo. So atong hisgutan number 1. The Holy Spirit gives power and boldness to witness. So ang balang espiritu maghatag kini siya gahom sa matag usab-usa nato nga doon na gitay kaisog nga mamahimong tang saksi, mahimong tang witness
sa gugma ni Kristo sa atong kinabuhi kung giunsa ta pag-usab nya dili ni siya ingon nga kutob ra ta sa pagbabati duna gitay pagabuhaton. So nag-ingon siya sa diha sa buhat kapitulo 1 bersikulo 8 nag-ingon siya, apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. So walay rason nga dili ta makaserbisyo o dili ta mahimong saksi kay nganuman dili man lang day kutob diha sa Jerusalem, dili lang kutob sa Judea, sa Samaria kun dili sa tibuok kalibutan. Unya nakabilong man ta nining kalibutana. So kita mahimutang saksi. No, duy na tay kaisog nga mahimong saksi diha sa Ginoo. So mo na nga walay rason nga ang atong kaugalingong rason kung nana nato ang balang espiritu matud pa ni gisulti ni Gerard kaganina nga kung gipatikan nata sa balang espiritu walay rason nga mahimutang saksi sa gugma ni Kristo. No, mo nang wantay huno nga nangalagad, nag-evangelize, takang kitag mga pamaagi aron gid nagadaghan pa gyud ang makaangkon sa kaluwasan sa Ginoo. So inyo po nang makita diya sa Acts kapitulo 2, 14 hangtod sa 40. So daghan kaayo diha giunsa na sila giunsa pag hatag og gahom sa balang espiritu ngadto sa mga disipulo ni Kristo. Sunod ang ikaduha. Nag-ingon siya diri nga he introduces the supernatural realm. So ang mahitabo sa atong kinabuhi kung kita lang gyud mubo ra kayo ato ang mga pagsabot, no? Mabu ra kay ato mga panglantaw. Pero ang Holy Spirit nagpaila nato nga unsay labaw pagyud nga kinaiyahan, no? Nga atong makita unsa din ang gingharian, unsa din ang kingdom diha sa Ginoo. So matud pa diha sa 1 Korinto 12 chapter 4 nag-ingon siya, may nagkalaing-laing mga hiyas ang espirituhanon apan maorang espirituha ang naghatag niini. So dunay nagkalaing-laing mga hiyas, dunay nagkalaing-laing gasa nga dapat atong makuha o gihatag sa Espiritu Santo nga kinahanglan ato pud ni siya nga kanang gamiton, no? Mga hiyas kay gasa man ni siya gikan sa Ginoo. So ato isumpay diha sa verse 8, no? So daghan kini siya ato lang ni himay-himayon. Unsa dining mga kanang mga gasa nga gihatag sa Ginoo. Sa bersikulo 8 naging siya ang Espiritu naghatag sa usa ka tawo nga og mensahe sa kaalam samtang sa uban naghatag siya mensahe sa kahibalo. So kaalam, kahibalo. Sa verse 9 niya siya usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo sa usa ka tawo. Samtang sa laing naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton o mga gift og healing. Sunod, ang espiritu naghatag sa usa ka tawo sa gahom paghimog milagro. So naagi mo na mga milagro mo na gibuhat ni Kristo dili pa siya sa kalibutan. Ug sa laing tawo sa hiyas po sa pagsulti sa mensahe sa Dios. So mao nang aduna gid ay mga mensahero nga moabot, no? Kung wala pa mensahero, wala puta ka ila sa Ginoo. So daghan kay mga mensahero gigamit sa Ginoo. Nya mao na usata nga naabdan sa iyahang gugma. Ug sa laing paguyod katakos pag-ila sa nakalain-laing hiyas gikan sa espiritu ug niadtong dili gikan sa espiritu. So mao na ato ginang makita kung kati dunay mga gasa sa kanang nakalain-lain pinulungan, no? Mga gift of tongues. Nya kung iya ba na sa espiritu or sa espiritu ba na nga sa atong kaaway. So ato ginang mahibaw-an. So usa ka tawo nga naghatag sa hiyas pagsulti sa nakalain-laing pinulungan ug sa laing tawo naghatag sa hiyas pagsabot sa kahulugan. So doon na po'y gigisahan sa Ginoo nga musabot gyud unsa na mga pulong, no? Sa kanang mga lingwahe sa nagkalain-laing lingwahe kung makadawat ka kanang mga gift of tongues, no? Apan ingon siya sa verse 11, apan maorang espirituha ang naghimo niini. Tanan nagahatag siya nagkalain-laing hiyas sa matag tawo sumala sa iyahang pagbuot. So kinsa ra may makabuhat niini? Mao ra gid ang balaang espiritu. So kita mangandoy kita niini aron kita nga kana ganing ato gining pangayuon sa Ginoo kini nagkalaing-laing hiyas, nagkalaing-laing gasa ato gining maangkon. Di lang mingon nga ay para ra nakakuan, dili pwede kay na nato pangayuon sa Ginoo kay magamit man na nato, no, para makapahimaya diha sa Ginoo. Sama sa sulti ni Gerard kaganina nga
katong pleasing to God gyud kanang mahimuot gid nato ang Ginoo unsay atong pagabuhaton. Okay, inyo po nang makita diha sa Buhat 2:4 no, diha sa 10:46 until sa 19 po verse 6. Susunod, lain na po nga pamaagi yung sabi gibuhat sa balang espiritu sa atong kinabuhi. He testifies that Jesus is alive. So kini ang balang espiritu magpamatuod yun nga si Kristo buhi siya nga Dios. Nya iya gining gisulti diha sa Buhat. Buhat 5:30 until sa 32. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Jesus human ninyo siya patya pinaagi sa paglansang kaniya sa cross. O gibayo siya sa Dios ngadto sa iyang tuo ingon nga pangulo ug manluluwas aron paghatag sa katawan sa Israel ug higayon sa paghinulsol ug sa ingon mopasaylo ang ilang mga sala. So mo na gibuhat sa Ginoo, no? So ang Ginoo human siya patya pinaagi sa paglansang diha sa cross, gibayaw siya ug naadto siya sa tuo sa iyang amahan. Nahimo siya atong manluluwas. Nya gihatagan kita niya higayon nga makapahinulsol sa atong mga sala aron iyang mga mapasaylo. Kunya sa katapusang verse sa 32, saksi kami ni ining mga butanga ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios niadtong nagmasinugtanon kaniya. No, importante da ay kaayo nga magmasinugtanon ta diha sa Ginoo aron ta nga makapamatuod gyud ta nga si Kristo buhi. Kay useless man ang atong pagpamati sa pulong sa Ginoo, dili ta ka mapatuod nga buhi ang Ginoo kay kita mismo wala man ta nituman sa iyahang gisulti diha sa iyahang Biblia. Okay, lain na pod aron gyud na makasabot ta. Unsa pa man din siya? He bring a fresh understanding of the word of God. So sa diha mo basa ta sa pulong sa Ginoo, gusto gid sa balang espiritu nga kanunay kita makasabot unsa din ang pulong sa Ginoo niya. Kanunay gyud nga kanagaling nindot atong pamati, no? Fresh gid kayo magdala gid siya nato og kanagaling panabot sa ato ang kinabuhi. So nag-ingon siya diha sa 1 Corinto 2 chapter 9 to 10, ingon siya, hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tawo, ang wala gayud palangdunga sa tawo nga nahitabo, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. So mao day na siya nga daghan kaayo sa bukay pamalandungon isip mingon ta nga magtutuon na ta pero nganong dili ta makasabot no sa pulong sa Ginoo tungod kay dili di ay tunud-anay ang atong paghigugma diha kaniya. So mo na nga ang balaang espiritu naghatag gid siya nato no nga makasabot kita sa pulong sa Dios ba nga katuday sa panahon nga may gugma ta sa Ginoo kinahanglan ato giday ni siya nga pagabuhaton. Nya verse 10, apan gipadayag nga kanato sa Dios ang iyang mga tinago. Sumaw na nga kung kita magmasinugtanon diha sa Ginoo, iya gid ipadayag ang mga butang nga mga tinago. Pinaagi sa asaman, pinaagi ra pod sa iyang espiritu, no? Nya ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa ni adtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. So mo na nga siguro mahigmata ta karon sa ato ang pagpamati sa pulong. Siguro makapangutana ta sa unang panahon nga nganon dili ko makasabot sa pulong sa Ginoo, nganon dili ko makabuhat, no ngano man ang uban nga grabe man jud kaayo ang ipamuot sa Ginoo pero nganong kita dili man nagdepende day na sa ato ang obedience diha sa Ginoo, no? Sa panahon nga masinugtanon ta, daghan kaayo tang makatunan. Mo nang fresh gayud ang atong understanding mahitungod sa pulong sa Ginoo. So mo ginay gusto nga mahitabo sa Ginoo sa atong kinabuhi aron dili mausik. So ang katuyuan sa Ginoo iya tang pakit-on, no? Iya tang pakit-on sa mga wala nato gihandom ba. Pinaagi siyang balang espiritu nga mga tinago nga mga butang niadtong mga tawo nga nagmasinugtanon, mga magtutuo nga nagmasinugtanon kaniya. So mo na importante day kaayo nga kita pod mahimo putang masinugtanon diha sa Ginoo aron ang balaang espiritu mao gid ni siya'y magalihok sa atong kinabuhi. So inyo po ning makita diha sa John 16 verse 33, no? Unsa gid ay nila sa unang panahon dito sa mga disipulo sa Ginoo. Susunod,
Nag-ingon siya diri nga, He fills our spirit with true worship of God. So kita, ang balang espiritu mo'y mupuno nato, mutudlo ka nato unsa din ang tinud-anay nga pagday, pagsimba diha sa atong Ginoo. Kay kita, moingon lang ta sa atong dila, sa atong baba, mogawa sa to ang baba nga nagsimba ta, nagdaytag sa Ginoo, nagpasalamat ta sa Ginoo, pero deep inside, sulod sa tong kasing-kasing, makita sa balang espiritu nga dili pa di ay siya tinuod. So gimo nang gituduan gid ta nga mapuno kita sa balang espiritu aron ta makahibaw usa din ang tinud-anay nga pagsimba diha sa Ginoo. So matud pa diha sa Efeso chapter 5, no, bersikulo 18 hangtod 19. Muna ato gining bantayan mga igsuon kay doon na bigay higayon bisan tuod mga Kristohanon na ta, mulihok gini atong mga kahuyang atong mga sala, no? So kini ato aron ta mahigmata. Ingon siya dire, ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot kini kaninyo. Hinunoa tinguhaan ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. So sa gaingon na ni Gerard kaganina nga kini ato ang lawas, templo ni siya sa Dios man ang di gid nato ugaw-ugawan, mo na nagtudlo gid dire, no? Si Paul nga ayaw kamo paghubog-hubog kundili tinguhaa nga mapuno kamo sa Espiritu aron gyud nga magamit ta diha sa Ginoo. So sa verse 19 ingon siya, sa inyong pagsulti-sulti gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno og ang mga balaang awit. Mao na diha. So kanunay itong daygon ang Ginoo, no, kantahan nato ang Ginoo. Nya gikan gayud sa atong mga kasing-kasing. Awitin ninyo og dayga sa kinasing-kasing ang Ginoo. Ayo ang taon ng respeto lang, obligasyon lang nato isip ko sa Kristohanon. Kundi ang Ginoo nga gusto gid niya nga ang mapuno na ta sa balang espiritu, mapuno na ta sa iyahang giya, mapuno na ta siya mga pagtudlo. Gusto gid sa Ginoo nga kinasing-kasing gyud ang atong pag-awit o pagdaig, pagsimba diha kaniya. So, makita pud na nato diha sa John chapter 4 verse 24, no? So mao na siya dapat nato nga hinumduman. Kay usay masupalpal kita sa Ginoo sa atong mga binuhatan kay kita ato-ato ra di ay pero dili dito uyon sa kabubuton sa Ginoo. Mo nang importante kayo nga palihukon nato ang balang espiritu mo nang limpyuhan gid nato kag nunay atong kaugalingon mo nang gisulti gid nga kinahanglan ta maghinulsol ang mga kasaylo aron gayud nga putli kanunay ang atong kasing-kasing nga mo'y puy-anan sa balaang espiritu. Kay sa ngalan palang daan Holy Spirit, balaang espiritu. Buti pa sabot limpyo gyud, no? So ang iyang puy-anan dapat limpyo pud siya. So, okay. Ug sa katapusan, ingon sa may gisulti niya diri, He glorifies Jesus, no? So ang Holy Spirit nagpakita gini nga mag-glorify gid nato ang atong Ginuog manluluwas which is mao si Kristo, no? Ato gini siyang kanunay nga hinumduman o ato gining kanunay nga gamiton o ato gini siyang puy-an nga mag-glorify gyud nato si Kristo way lain, no? Ang tanan gyud iyaha dili ato bisan tuod di serbisyo ta diha sa Ginoo pero ang himaya dili ato, ang glory dili ato kun dili iya ra gyud ni Kristo. So yan ang gisgutan diha sa Juan 16 diha sa 13 antud sa 15 yun siya. Apan inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Mao na. So kun ana natong espiritu, tultulan ta niya sa tanan gayud nga kamatuoran. Unya sa tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran, dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kung dili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. No? Nindot kayo ang pulong sa Ginoo. Himayaon ako niya, kaya niya kanako mao iyang isulti kaninyo. Amen. Ang tanan nga iya sa amahan, ako busa giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaninyo ug isugilo niya kini kaninyo. So nindot kayo no, nindot kay pamation. Nya maayo ang ta kung kini mahitabo gid kini sa ato ang kinabuhi. Labi na gid karon nadungog nato ang pulong sa Ginoo nga unsa day mga panglihok sa balang espiritu sa atong kinabuhi. So kini ang tanan wala gid ni siyay kana ganing dili ta kasabot, dili ta makalihok kung walay balaang espiritu. So man importante kayo nga mulihok gid kanunay ang balaang espiritu. So unsa tay gisulti ni Gerard kanina nga muani ang manlalaban. Unsa man ay manlalaban which is ang espiritu. So makita ninyo diha sa Juan 15:26 ang espiritu sa kamatuoran.
nga gikan sa Amahan. So dili ni siya basta-basta asa ni siya gikan ha. Gikan ni siya sa Amahan, pinaagi ni Kristo nga ang balang espiritu magapuyo ug magapanlihok sa atong kinabuhi. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Sumona nga wala gyud rason usbon nako, walay rason nga dili ta mahimong saksi sa kamaayo, sa gugma, dili ta angay mahadlok kay ang bala ang espiritu mo'y magatudlo kanato, mo'y magagiya kanato, no? May magapuno kanato, mo'y mahatag natog kaisog aron ta mahimong saksi sa ni Jesus Christ, no? Sa iyang gugma, sa iyang kamaayo aron ta daghan pagyud nga maabtan sa kaluwasan, no? So kanu sa ama ni nato mahitabo, kanu sa ama ni nato buhaton, now na, no? Dili na ta maglangan. Ato nining tangtangon pinaagi sa tabang sa balang espiritu kining kahadlok, ni kining kaluya, kining pagkatapulan. Kung dili ato na gyud nga pangayuon ang kaisog, ang boldness nga mahimo gitang saksi ni Kristo. Kay kisam di gamiton sa Ginoo, alangan man kanang dili mga magtotoo, natural kita gyud nga iyang mga anak. Kung ikaw imong giisip nga anak ka sa Dios, mubuhat gid ka unsay sugo sa Dios sa imuhang kinabuhi. Maupod ako, no? Maupod kami. So kung kami among giangkon nga anak nami sa Dios, unsay buhaton namo? Amo gimbuhaton ang sama sa gibuhat ni Hesus Kristo, no? Unya ang balang espiritu mao gyoy gipatik sa atong matag usa ka kasing-kasing na siya'y motabang ug mahimong manlalaban sa atong kinabuhi. So mao na siya mga igsuon, kanunay nato nga hinumduman nga ang balang espiritu andam kanunay nga mogiya kanato aron gid kita makapahimuot diha sa Ginoo. Amen. So mao lang na siya ang atong pulong atong gihisgutan karon, which is ang mga buhat, the work of the Holy Spirit sa atong kinabuhi. Amen. So magampo kita mga igsuon. Yes, balang espiritu daghan kayong salamat. Nining maong mensahe Lord nga niabot sa mga unahuna sa mong kasing-kasing ug kanunay gid namo Ginoo nga gipangayo ang imong gahom, ang imong grasya o Lord God, nga dili kami mahadlok pagpagamit diha kanimo nga nang tinud-anay gyud nga makaserbisyo kami diha kanimo, nga magdaay kami diha kanimo, nga kinasing-kasing gayud o bala ang espiritu. Daghan kayong salamat ug kining tanan amo kining gipangayo gipasalamatan sa ngalan ning mong anak nga si Jesus nga mong Ginoo. Amen and amen. Bye everyone. Yeah. Stay at home lang ta, no? Para gyud nga safe na gyud ang ato ang lawas. Thank you.